Nindot gid ang kuan nimo, ang Sa luyo? oh, Di man ko kamao sa luyo dong. Tuwad-tuwad pa man ko. Kita man ako super dong. daot kita na ang day, basta yan day. Ya? Daot. Ano sa bukton? Ano yung porma nimo day mo dili man nakakatuhuan day nga inga. Gikan kag bukid day ka na magtanggis day Long form na to niya ha. Longkot. Basta luto lang gid siya, ana ra gid na.